akong ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business dire sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang ginahanglan og mga investor, nang ginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaw nga daghang sanong daghang pusing og negosyo dire sa lungsod sa Matalom. Ako na nga yupo og naghangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Nya balikon ko ha sa mga karong summer, di na to si Piaton sa pagbisita sa Matalom Tourist Destination. Atong i-explore, i-experience kung unsa kanindot mo bisita sa Matalom Tourist Destination, guys. Niya magtinabangay dito kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan. Balot mo, sir. Balot mo makapagwapog, makapagwapa. Okay, balikon ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan nga mo-invest o business dire sa among lungsod. Bisan pa man sa atong ila, guys. Pero di tao ka na kayo. Bisan pa man sa atong kapobre, bisan manindahan na itong balot, guys. Adun na tayo matabang sa atong lungsod. Basta lahi tayo, guys, no? Basta manindahan tayo tayo balot. O tayo pinakaubos na tao, pero di tamo kuhan sa negative matuwa kung sa'yo atong matabang diri sa lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan nga mo invest o business diri sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang ginahanglan og mga negosyante, nang ginahanglan og mga investor. Ang umanginawag na daghang musanong, daghang put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Kira boss. Okay. Iko pipi. Bisan tuman sa itong kapobre, guys. Adun na tayo natabang diri sa lungsod sa Matalom. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I'll worship your holy name. I'll worship your holy name. I'll worship your holy name. I'll worship your holy